Real talk guys. Aking mata na guys. Oh. Ang mga mata guys, dunay mga kalainan. Dunay dako, dunay medyo gamay. Dunay gamay yung kaya pikot ba? Insig ba? Ang mga mata dihatag sa Ginoo nato para gamiton sa maayo. Dili gamiton sa pangpanghimantay, sa pangpangilabot sa uban, o sa pag-judge. Atong mga mata usahay, judgmental kayo. Basta gani, maotog now, dayon, maotog sinina, hugaw. Makaingon din ta, kriminal na, no? Dagang tattoo. Ingon din ta, gikan may nagprisuhan. Daw lang po kayo pahinayak, guys. Be, suway ko na ninyo. Adisir mo tanaw sa bang tao, mangimantay sa bang tao, mangilabot sa bang tao. Suway ko ninyo, tanaw inyong kaugalingon. Uwa ba ikapanaway?